03 to soldiers sa open side sa tananoan natin. Salamat to good luck na mo. Ug sa akong to, giga maglabangol, maglangas para kang Chalice. Yo, Chalice, BPL, Letrang Tunok. Salamat sa tanan ng ari ug sa Fitness to Bar. So, nakadaog si J-Block sa coin toss. So, si Chalice na yung paunahon. So, respect the MCs. Ato pa rin ng mga para. So, round 1 para ka Chalice. Yo. Game na, game. Pakpak sabi! Yo! J-Block CAL. Imuhang assassination nato ng asugdan. Mga armas nga banggera ako nagikuptan. Kay sa tinuod lang dili si loko kundi ikaw ang una kong gidumtan. Kay karon mura na kong ulo sa ubaw. Di na ko mabungan. Kay sa ani nga genre, di ko mautdan og chakra. Busa putot na plini. Kay sa mga letra nga akong gipatuyok nga murag rasing shuriken sigurado ma-injury ni. Kay ang kapasidad sa imong abilidad panggenin samtang pangho kageni. O sa atong duhay kaw ang underdog. Kay sa higante nga iro nga naisiyam ka ikog ako ang Jinjo Ricky. Kaya sa mga nanaw diya, kitsay kay ba mo na kopog baboy. Kitsay kay ba mo na kopog baboy. Takpa si Jikoy. Wala si Jikoy. Nya si Chris A si sulod sa sako. Kay nanadiri ang kawayan nga pantuhog sa baboy nya ang uling na sa sako. Insakto lechon de leche. Gigotom na ko. Nabisag magtabang ba mong tulo, wala mo'y chance sa mga boogers. Yan yung mga letra, pang komedya, wala nada, pang bloopers. Dili ka freestyle king, wala kayayo, pagka-rapper, palpak ang whole verse. Nya si Burap Battle Champion daw siya, tagayin ninyo pakpak. Who cares? Ay sukad nga kamo na abot na puno na ang luna og kalat. Ang industriya wala espasyo para malimpyo ang sakripisyo, luha og samad. Kay para lang makalabay bahalag pabalik-balik sa yutang na ilamat. Akong gitunga ako responsibilidad isip kit og Chalice nga murag si Moses katong iyang gitunga ang dagat. Okay. Oo, kabalo ko nga sa ko mga pulong J-Block wala ka kasabot. Wa kay pakabana sa musika kayang imong tinguhara musikat mo nang naalarma kog samot. Kung sabi sag magpauwan pangagribat wala na'y silbi sa doble karmang moabot. Kay dili ka makapalag kung ako ang mulugit sa imong kalag. Pinaagi sa tsunami nga napurma og kamot. Pero dili ko waterbender. Maski ila kung ako sa ka word bender. Mga pulong gipanghulmag mga rema nga gigamit sa pagtira veteranong poetic soldier. O sa ka-eksperto, kanunay suspitsado sa mga nahitabong lyrical murder. Ay sa kong pagsugat sa matagbalot sa panganod mga bituon, pambuthon daw ka og silver surfer! O diba? Ningon ko maglisod na kagpugong. Nanlimbaot na imong itlogo ng orog na kadudong. Dugay na ko niingon, sukat pa lang sa pirmero tong sasalog ako ni Tongtong. Nga ang mga hambugiro nga parihan nimo paparog na akong ilubong. Yo! Atong duwa karon di na malalis. Klaro na kang pildi bisag di ko mag-practice. Hoy Mr. Beautiful Eyes, di ka pwedeng isulod sa showbiz. Kay mong mata magpitok-pitok kada segundo mamilok disolta sigig totok og UGs. Yeah! Yo, giyate. Yo, bright try ko sa tanan para sa imo mga letra. Dili ko kasabot, hindi mo maluto ako mga kagrupo kaya hindi mo chinami. Putla na tingag kamot. Yan samad, ginira akong grupo. Usa siya sa mga suyaon o mga haters nga ni-bash na mo. Putot-putot lang na yung ani yung mata yung mama ni mo na crush na ako. Chalice, usa sa mga bagiitan, girespeto og nailhan tungod sa iyang pagkapaspas nga rapper bat. Di gyapon na magsilbi ang kataasa yung reputasyon. Ako nang layaton na ron maigo sa akong uppercut. Bisag ang piki ko sa oras akong gidawat imong hagit brad. Bago ako ni kontra ni Monchito niya karon ako makontra. Rabbit sad. Pero dili na problema labi na akong miyembro ka sa sikro. Palpak ni mga desisyon kita kayo murag sa nina nga sitro. 666 ko demonyo tibuok pagkatao di magsilbi ang demonyo ra nimo nga dila. Kay ba akong pabor ka karon pero akong balihon na sitwasyon sa imong ballpen para masayang imong tinta. Kumoto na akong galit imong papel nga bagoong palit. Buslutan ang ilawom sa imong bag para bisag mubarog pa ka. Wala ra gihapon kay gamit. Gitripan ako imong ballpen papel og bag
diri sa eskwelahan bisag ang maestra kay wala pa kagawas. Kay wa ko gikadlokon ka classmate diri sa rap. Bulihon ako bisag rapper pa nga taas. Kay numdum ba kanako? Inomdom ba kanako? Ako tong freshman pa sa una sa duwa. Ang naong di pa tantong baga nya murarag nakiuso. Pero ako gipakita nga banga mango nagsugod sa una akong abilidad kaya na ako mapasenso. Pero wala kita si Charlie sa mga nahitabo. Nasakit siya og sa mga event wala nakapil. Ug atong mga panahon na accelerated na si J Black na pagbalik niya boom. Nalapasan na nako iyang level. Oh, paspas lagi ka. Pero sa traffic, sa kinabuhi, sa paglubag, sa binibela, dili ka kabao. Oh, paspas lagi ang rabbit. Pero napulog man siya, maong na-upsad siya sa bao. O karon kay naa naman kag nakatungog. O karon kay naa naman kag nakatungog. Kasabot na siguro kang ano dagkag og respeto nga giani karong mga panahon na. Paspas mo dagan ang panahon. Ang bagong tubo ra nga tanong pag niagi karon na nay bunga. Ikaw unsa man way pagarpar, usa ka sa mga baka panganganga pababala kung veterano sa duwa, basi nakalimutan nga bago ra kang bangon og bata ra ka gimuta. Kung basa ang istoryahan, mura sa tug adik, kusog kumuluwa, mo ni ako regalo sa imong pagbalik para ma-feel po nimo nga nakabalik na sa imong duwa. Kay, naanan ako imong kamatayon nung di nakamistil pangangita. Patay na karon si Charles na ko gusto siya sa mga biktima sa akong tinta. Time! Yo! Mga pulong, mga letra nga sa uto ko gikutaw maong sakto sa tiplada. Akong gamito na nang patagmon kining rapper nga puro battle ang tirada. Sige pagarbo siya champion pasikat nga desperada. Pwes sa imong paglarga padulong sa kapildihan kini ang imong despedida. Oh, dugay ko nawala pero di tungod ana ako taya na. Nagpuyo na ko sa eksena katong kining tawhana wala pa. O sa Ceburap ba, tilig imong pangalan, basa na. Pero kung nakakuha itong mga panahon na ma-champion ka. O maayo ka mo freestyle. Imong mga estilo, mga libre nga kinawat, mga dupli, maong maayo ka mo freestyle. Kung partiglaag, pwede ra malibre. Kung amigo, manlibre, grabe pa freestyle. Sige imong mga lyrics, ipanghatag, ipakatag sa imong mga kauban. Total, maayo ka mo freestyle. Pero ang kabatanunan, walay nadawat nga maayo. Gikandihan nimo bisag maayo ka mo freestyle. Ako, utsuan news pa lang, nagsugod na ko grab, dugay na ako ning hilig bro. Sa YouTube, dagan ako kanta na anapod ko'y music video. Gusto lang na akong ipahibaw, di atubang ni mo karoon sa kadako nga biligro. Kay bisag magambo baka mga yoog milagro, sa nakakatabanog nga ni bangga sa eroplano. Ninyo, gusto na ni mo bate lang gago. Maong sarap na inganyo. Gusto mo appeal sa flip top ambisyoso. O wala ko pag tryouts kaya nga mong mixtape akong gitrabaho. People's Champ. May bagang music imong katunon pag-ayo. Kay imong mga punchlines wa naman numbag. Sige na lang gakos murag panahon sa Mayo. Wala kay ayo. Smite sa atubangan. Paak sa luyo. Mauni giingon dilitan ng champion tapat po sa inyo. May mo pakungon sa mga rhymer. Dili ka angay tawagon nga fighter. Kung ako gani maglagot ang mga bar sa inyong champion, himuon akong powder. Hindi na balibutan natin ka o mga bara panahon sa gira animated ako mga bara gilamot sa akong bara kayo nalaling ako kay dili nimo matug bisan ako imong pala. Bisag naa pa na imong mga kauban, 0% sa kadaugan. O kamong tulo mga sabay sa uso, mga sagbot sa katilingban. Sa nagluyang industriya, usa mo sa mga hinungdan. Mga bugo ni Diritsog 032, bisag ialihan ni 031. Kung gusto kang kapildihan, nga again and again, aron ikaw makontento. Sige atong buhaton ni mo, rematch kada adlaw. 24/7 partida, lipsing ang imo. Ay bisang pagchamba, wala kay tsansa. Munang ayaw na lagsabay. Ang Cebu na anay freestyle king, Donglak ang pangalan, pila katuig na ang nilabay. Na-influensyahan na kaniabra, ayaw na lang na i-deny. Nga kung walay flip top nga nisikat, walay J Black na nagpinamay. Yo! Saan naman ay siya? Lagot na kayo, ganahan ni makakita og kulata. Na problema ka sa kung pagka 03 si Master o pangutan na. Wala na nahali na inyong pan. Maong gibuhat na lang og balik, murag bahog-bahog. Human matagak ang eroplano ni Jason Robredo, maghakat na lang siya sa tabanog.
Nyaon sa to, freestyle. Hakay ka ang mamatay. Ay bisag dili mga ni ko sertiot karong duwa. Ako mga tira magbilin og kay challenge og daghang uwat. Nadaog ka sa freestyle battle ninyo niloko kay nindot kaayo kag suwat. Pero nako di na magsilbi mong taktika og dili makalipat. Blockingan ra tikaw way foul nga matawag kay ang referee libat. Marijuana issue, ha, iyan na nang giadaman daan og ribat. Pero di gihapon na makatabon sa kabatuuran na si Chalice Gika nagparehab. Di pa ka pwede mo react. Nag-dribble pa ganay ko nilayat nakapara mo palak. Nalipat na ti kayo, wala kay laing mahimo o karon akong i-highlight imong mga bakak. Sobra ka planado sa alibay, iyang napatuwas sa iyahang mga silingan. Gihubak ang agta sa BPL ug ang dahon ang gipasaginlan. Absuelto ang mga nakauban sa payag nga mao'y naghimo sa puter. Tinuod nga aso nga nakapalisod sa iyang paginawa. Gikan sa bato nga nagpatong sa sandayong o gihili sa gilong press nga lighter. Okay. Liar! Bakakon! Lamig ayo ka tigpaso ug sundang. Bato-bato sa tambayan ang nasubraan kay ni Undang. Pero sa imuhang pagkawagtang sa iyang pagkawagtang wala gihapon siya ni Hunong. Ang iyang gitamay-tamay nga libat mao pa hinuon ang sa iyahan ni Unong. Give and take silang duha. Ang relasyon murag pag best friend. Selos na gani si Aldi kay ilang transaksyon sa iyaha pa marungsid. Panidaan ko no ang mga nagagahi ng mga MC na tan-awon ng ig-anan para sa mga panahon na siya kay maulian iya na daw bing mabirahan. I-check ko yan. Akong ipada ang info kay Chalice ug isipayad sa kahugi sa libat iya po ning tagaan upang badlis. Muna kung may buong mga sayang pagbalik, wala gihapon siya gitayan. Kay sa rehabilitation center palang gani yung mga target na kontrahon yung pagsuwatan na niyadaan. Abi na maglipyo na pagkatabon, o dili na ko makita imong mga apan. Kung na Fast and Furious pa ni si Loco, yung God's Eye, mau nakita pa niya tanan. Pagsabay sa imong multi, kaya ra gihapon butang nga wala na sulti sa imong kagahapon rasunang anong mapildi. Pangandam kay sayangon taas ka pero gibuli rating kag sayon-sayon. Nakalimot na ka sa tama pero ako ipa-feel ni mong balik kay karon ako kang paluparon. Pumalason man kaniko karon ay kabalaka kay di ko si Pacquiao kay maduggan ako ka rason. Oh, tayo. Yo, marijuana issue. O ang kinabuhi way libog, usahay kay mapildi. Usahay mo daog, busa kanunay lang timan eh. Nga kita, di hata makaton sa atong mga sayop. Ang tanan magsugod sa ubos, wala pa'y building nga natukod nga giuna nga top. Sa akong pagbalik sa eksena, oblihan ko ang laing dimensyon. Kaya kung ipakita ang estilo sa pagsagulog duha ka estilo nga magatagog doble kasakit o fusion sa duha ka rapper. Kay karon na ko ang kombinasyon ni Luni ug gi-target busa tawag ako og lugit. The multilingual, multisyllabic master. Gusto mo example, multi with Espanyol? Ano mo? Selo kay paso. Sa imong kalag ako ang muyata kog tunog. Sa sobra nimo kahangin nimong uyab ni kalkag ang buhok. Usa karon nilapos ti ka sa bungbong samtang sa akong mga balak gituok. Unya lamya ko 100 palabras inso kada parpateyo. Gatos ka mga pulong sa imong matag pamilok. Nakapila man ka mamilok. Busa, imo na nakita giunsa ti ka paglugit. Busa sila ilang ang pag-anhi sigurado yung nasulit. Kay sa kadaghan sa akong mga tira din ako kinahanglan magtipid. Pero gamitan ti kag tipid. Kabaw ka unsa nang tipid? Kombinasyon ni Tipsy di ug balakid. Gusto mo dugangan pa yan pagantus? Sige, Tipsy D plus balakid equals tipid. The hashtag and technical genius. Yo, J Black, imo initials kay JB. Maong puro ka hambog, Justin Bieber. Dapat sa HR imong office kay pambayot imong tingog, homo rapper. Yabisag ang mga letra nga U o E nga parehong kinalasan og silent sa iyang pangalan iyang kuhaon sa akong pagka super ang makabiling kay SPR. Ako gihapon na simpleng poging rapper. Usa karon gubo na ko imong imahe pinaagi sa akong mga pasabog tawag og photo bomber. Wala ko'y pake bisag kanay imong beautiful eyes na panay super power. Kay daw sa iyang matagkidhat na ay magbuwag mag-away nga mga lover. Busa ikaw di ay ang bugtong rason kung anong karon na mga batanon wala na'y forever. Isang to forever. Yo,
Hinoon, di man po matawag forever. Kaya lahi ko may love. Di ko matawag forever, kaya pananako, forevers na din ako. Pero ikaw, Mr. Beautiful Eyes! Kani mo ang pagpitok-pitok nga murag kahilakon nga murag nagpakyoton sa manabay? Pang celebrity? Hoy, kung di ka gusto nga lumsan, di ka sa celebrity, hunungan na imong style nga pang sinti-sinti, kaya bisa kang Ariel 750. Hoy, kaluoy, di kang himuon nga pareha sa imong eyesight. 50-50! O, na feeling abra, tawagay mong barkada nga puros mga syuti. Atong pangutanon kung pila kahigayon ka na postpone sa pagpatuli. Kay sa sobra niya kaabra dito sa CR, sige pamugos na gibi-hibi. Kay lagi ang putot sa anidoro, magpakugos pa mangihi. Busa. Sabta na lang mo, gayon na lang masulay mo mga ginikanan nga nagkasinabot nga puros putot nga mga onggoy. Ibisag mag-jumping rope ka every New Year niya, himuon sa tagay nga chisiran, cherifer, never, ever, yun mo makaputi mong pangandoy. Kaya ako kang babagan sa imong pagsabay, ibukaw tarong imong mata sa akong paglabay. Lantawang higante mo abante, may tiin sama sa elepante, busa di ka kalihay. Panagabot sa higante og sa mata, mao ni more than meets the eye. Oh bay, ang kalibutan ni nga nakabrutal. Igumana na itong battle, diretso ka sa ospital. Pero na rival, di na ka maluwas ni Doc, kayang cause of death, letrang tunog! Yeah! Sige na, hulungan na, gusto na ang pag-dis. Sa imuhang paggawa, ikaw kaya mo ang mamiss. Busa J. Blanco, amigo, rest in peace. Sincerely yours, Chalice. Yeah. Last round para kang J. Blanco. Taas kayo tanan. May punchline. Multi-multi ra. Bullshit ang poros ng gawas yung baba. Dugay ko na ko natuli. Una pa ko natuli sa imong papa. Sama ni, mo tinuod nga nakisabay ra sa hip-hop. Awagod, iyang mga ipanggamit nga reference poros mga pangan sa MC sa flip top. Mas bright pa ko nun niloko ang iro. Pero may na lang siya na nakamot ka sa mubo nga oras makabalik. Ikaw, dugay kayo ni mo na solusyonan ang bunga sa imong pag-adik. Mas bright pa niloko ang iro, pero mas bugo pa kaniya. Ingon imong idol abante, pero biglang liko ka sa linya. Tiguang na ka para ma-slide pa sa hagdan. O di na pwede ang taulang pangarason. Ako ang usa sa serbero sa CAL o kaning bukog. Lamyon ra ko ni karon. Ay saman, ipartidahan paganiti ka pero anong murag naglisod pamanjud ka og sugakod. Kaning kusog magsuka-suka og bars sa akuha ni masukamod. Kaya ko wala ko'y puangod samot na sa mga wipos nga mga rapper. Muna imong tiksuwat. Patiyon ko rin si mga tubangan para mag-ghost ni mong writer. Sos dili fighter, ako dili gangster pero pero tira na ay bang-bang. Humanagot ang tamo ng HIZ sa iyong panganan na ibilin nga tulo ka litra. Ipilit ako sa imong agtang CAL. Nasaman gahi, tanang gahi ako ng mga nakontra, ako ang ipahumok. Ug sa mga nag-ingon nga nitako ako ang ulo, hunahuna asa ba sinigamay inyong utok. Pagani ita mo nakontra, gipatay na mo sa inyo ang kasuya. Tanan mga suyaon diri sa kalibutan, mga matay na lang unta. Di kasabay sa paglumba, mong gidaot na lang ang mga nakauna, para asa pa man nga nakakita mo kung di mo kakita sa kamatuuran nga wa mo'y ikabuga. Para to sa mga naglagot nako sa mga nipakyo nila. Pero sa sobra nako kalagot karon wa nako kabantay nga napakyo ti ka. Sobra ka pakyo, di ba? Mukhaon ko na siya buwan. Nasobraan sa kakiat. Kaon kag buwan o pamangani ka katilaw bilat. Kaon ka katilaw bilat pero karon kakita na siya sa kungutin. Og di na kinahanglan pa manglili ang piste. Kay giniha pa kong round 1 may batasan ganiha ra nako giihian inyong poste. Ay si Chalice walay pulos ni. May magbabalik na lang sa imuang higdaanan na na sila hindi makapatako mga magbabalak kung wala na kanamo giginahanglan. Kaya ko ang sa to ang kinalasan, piste atay nakalimot ko pagkatoy-toy. Sobra kadagan sa kong bars, nakalimot ako kung saon pamaluoy. Ay ako, sipat kayo ko maging duwa, mas bugoy pa ko ay koy-koy. Ikaw abnormal kayo mo tula, mas budoy pa ka kay noy-noy. Pero salamat sa tanan mga nani, dito na ko ito bakong round 3 kay kapoy ang piniste. Salamat sa tanan. Yeah! Malayo sa tanan-tanan ko!
Sa tang duwa, Master. G-Boss. Oy, where are you? Yo, check. May gabi, share to the soldiers day. So, shout out tayo sa mga ka-bro sa rap. So, sa score na ko nila kay ako, di ko ganahan kay puros ka na fighter. So, gitoro ko ni D-Wish. So, okay mahimo. So, first, si Charles, grabe yung kuhan, yung flow reference scheme pong panimaki. So, pero nag-rebat ni J Black. So, mas grabe man yung kuhan po nasa yung mga punchline, mga muigo gani. So, grabe taas yung rebat, freestyle niya. So, realidad sa ba? So, makita po na ako from pila ka tuig na mo diri nga sarap. So, napoy bunga. So, ang score ani all 3 rounds kay J Black bisag gamay ra ya pro punchline niya sulit. So, kay Charles although mayo siya pero mas inigripat gud ni kuan bukat man mo ribat si kuan. So, nauna lang ka. Mantag siya nang una, so may posibilidad. So, all 3 rounds ni J Black. Yeah, Maki, 030 Soldiers. Good evening, everyone. Fighter, bay. Ay, dako kayo kong respeto ni Charles. Pakpakan na to yung pagbalik, bay. And, J Black, 030 Soldiers. Fighter kita, bay. It's a good example for a rap battle. Kay, nasa rhyme scheme, metaphors, wordplays, bay. Fighter kay Manduha, bay. And, akong boto, round 1, para na ako gikaon ni Charles, si J Black. Ato tayo ba? Ikaon ni Charles. Pero round 2, dito na ito makumpara kay nasa rhyme scheme, metaphors, nasa siya rhyme schemes, o metaphors, wordplays, whatever. But, kung nakaapal lang ni Charles, wala siya rebats. Wala siya rebat. Importante ang rebat ba kay, lisod ang mag-rebat kaya on the spot na ni mo naon. Kaya, samot na bugat ka siya, kanina, kailam dyan mo kung siya mag-rebat. Doon dyan kayo, fighter ang imong mga angles. Tagalog na ba yan? Diretso na, practice na Tagalog eh. I-endorse na mo. Anyway, support Flip Top Visayas Division. See you soon. J-Black. Azus Day 032 Soldiers. Kaday Charles versus J Black. Nindot kitong duwa fighter kisanan. Piste mo raw kahiyo na tong duwa Sa creativity lang, ari ko na ikuhan ni Charles. Niya sa angles, ari ko ni J Black. Gaya kayo, nindot kayo yung schema. Nindot kayo, so, niya maripat pa yun. So, 3 rounds akong gihatag ni kuhan ni J Black. Realidad dahil sa rap music. Bukat kayong away, round 1. Ikaon to siyang Charles. Props ni mo bro. Then round 2, ipakita ni J Black nga angay siya tawagon nga freestyle king sa Cebu karon sa mutan sa round 3 nga bisag nawala siya iyahan na balik. So round 2, round 3 J Black. Pero props kay Charles. Resina sa shout out tayo sa Resina Records. Mga tao doon. Para na ako sa round 1 o round 2, round 2 sa ni J Black full tabla ra pero simple round story gilam mo ni J Black si Charlie sa round 3 J Black. G-Boss de Tag Grimes, shout out to BPL og sa 032 Soldiers sa muta ni Master o ni Antay K. So, grabe duha gyud, klaro kay sa pattern. Pero sa first round ako yatag ni Charles gikaon gyud tinuod, gikaon gyud niya. Why tonton? Pag second round, klaro sa pattern, igo gyud sa ribat. Wa pa mag time, 5 na kabog ribat. Sa pag third, naawagi man gyud. Igo lang gyapon sa ribat. Igo gyud sa ribat. So, klaro kay sa round. 1-2. So 1-2. Pro respeto kon Charles. Inana kita gyud. Ganahan ko ka Charles kay ano, natin makatunan ba? Dagan nasa siya nakatunan pero ang nakalindot siya pag ribat yun. Mo importante sige nang ribat tinutugin mo ni Maki. So, amen. To 1.
1, G-Block. Mayang gabi. Sa tinod lang, first time na ako mag-judge. Pero sa tinod lang, pareho sila kuyang kayo. Sa tinod lang, napangangagod ko, pero nagit mo daw. Pero sa tinod, dikit lang yun. 2-1 ang score na ako. Ang 1, natag na ako kay Charlie. Ang round 2, kusugod din rin si G-Spot. G-Block. Sorry. Kusugod siya sa second round para sa ako. Sa third round, tinod lang dikit-dikit kayo na. Pero nawala man si G-Block na kontod niya. Naiikuan niya. Miskin, pero kusugod gyapon tong ni Charlie, tong banat niya. Miskin nawala man si G-Block. G-Block. Masasawa 2-1 for G. Okay. So, Claros pattern. All 7 votes para kang G-Block. Idol. So, at ngayon yung totoo, Buak versus Grace Ace.